Okay na. Hello, attorney. Hello? Sir? Yes, attorney. May Ay, buntag. yes sir, may Oh, buntag. lagi. Kanini ang laing number akong itawag. Kaya di mo kunin masulod dire sa mo ang kuhan. So, may buntag ni mo. Attorney itong sa adlaw na hapa-hapa ni mo nga ma-interview. Tika? sorry kayo. Medyo busy. Oh, lagi. Ang mangutana lang ko, unsa na'y update atong kaso nga gidesisyonan sa ombudsman? Duha sir, ang civil case niya o ang criminal case. Oh. Ang civil case niya naakaroon sa Supreme Court. Okay. For decision, no? Oh. Ang criminal case niya nasa Sandigan Bayan. So, we are awaiting decision po. Oo. So, medyo dugay-dugay na lagi ni kay madugay-dugay man yun. Oh. Nadugay po ni maragi pagsa man sila o ebidensya nila wa man giusagod. So medyo nadugay yun karon ang kuan ang atong decision pero amot ka sa Sandigan Bayan, no? Kana sa mo we are awaiting lang yun sa decision sa Supreme Court. Kay naamang koy ilang gipagawha sa attorney nga gidismiss na ko, no? Di ba wala na ma-dismiss. Actually, katawanan kay ganin na. Gikuha na sa Court of Appeal. Kunwari daw, dismiss lagi daw. Kay tungod kay atong Aguinaldo Doctrine. Aguinaldo. Correct. Dili siya based on merit. Dili tungkol kay dili sila guilty. Actually guilty sila pero ang giingon lang sa Court of Appeal nga tungod atong Aguinaldo Doctrine nga kung ma-re-elect ka kusap murag mapapas imong sala niya na daw. So kay tungod na-re-elect sila usab mapapas ilang sala. So mo tong akong gisaka sa Supreme Court nga luckily kuha gid po sa Supreme Court ang issue kay murag bago man nga issue ko. Okay. Kay ang Aguinaldo Doctrine i-raise naman atong November, no? Atong kainundo atong kaso ni Dinay. Correct. So ko ano to. So abandon na to siya sa doctrine. So wala na isa sa Supreme Court. So wala pa yun na ma-final. Okay. So that's why na sa Supreme Court karon, no? So dili tinuod niya fully dismissed na. Wala pa final decision. Kaya mo decision na sa Supreme Court pa, no? So depende pa sa Supreme Court. Pero katong hello. Yes, sir. Pero katong conviction nila sa Republic Act 3019 under Section 3 sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act sa Ombudsman, naa pa to, pending to. Naa to, pending to. Duha man nigot, kay ang pag-file na ko ni usa na. Pero giduha ni siya sa Ombudsman na civil case, administrative case, o dili din administrative case o na ni criminal case. Kay graft and corrupt practices man ang ilang gihimo ko. Okay. So ang criminal case ani naa sa Sandigan Bayan karon dili ni madala og Aguinaldo Doctrine ang criminal case. No? So that's why naa ni sa Sandigan Bayan karon. So kung anytime mo kawas tong resulta kung favorable sa ako then ma-disqualify gid na sila and then napad ni kuan for imprisonment kaning sa Sandigan Bayan. Pero kaning sa Supreme Court administrative case man na kuan ni kining perpetual disqualification kung uta diri sa Supreme Court, no? Actually dili magud kay dili sila guilty sila. Ang problema kay tungod lang lagi atong Aguinaldo Doctrine, no? So mo nang medyo kuan pod. Pero nalipay ko kay pag-appeal na ko sa Supreme Court. Ilag yung kuan. Nasayo pagani ko ito pag-appeal kay wala ko kabayad sa docket fee. Pero gipabayad ko sa Supreme Court kay aron makuha nila ang appeal. So muto na ilang ikuha, no? So waiting na for decision, no? Clear kay dugay naman pagtugod, no? Mayon tataro tuiga, no? Ayun tuiga.
Actually, wala pa yun na ma-dismiss, no? Wala na ma-dismiss. Wala yung finality ang dismissal, ana. Lagi. Pero katong sa Sandigan Bayan, wala yun to siya ma-dismiss. Oh. Gikan sa ombudsman, hangtod sa Sandigan Bayan, medyo naayit to yung probable cause, no? Kaya wala man yun nila ma-detract ang fact nga wala yun to nila giagi o bidding, ila yun tong gi-negotiate. Lagi. So, bakak ng ilang giingon nga gi-dismiss. Baka, dili na tinood, sir. Wala pa yung okay. finality. Kung Okay. ngayon manggaling sila, napakita sa final decision. Sa ang papel. Sa papel sa final decision. Ngano wala. Oh, correct. Pag napa sa Court of Appeals, usually, di pa yun na siya final. Ang Supreme, once mo result ng Supreme Court, kaya may final. Oh. So, kung mo decide kay Supreme Court, kung hindi man galing pa tungod sa Aguinaldo Doctrine, kaya napasaylo sila tungod at tong kuan din ka na, final na. Pero sa administrative case, Yes. lahi po tong criminal case. Yes. No? Nga nasa Sandigan Bayan. So, kanay sila gaungaw. Gaungaw kanay sila. Gaumaw ning duha, kaning duha, sir. Oo. Gapaabot lang yun ko sa decision aning duha. Okay. So, mga bakak ning ilang ipang Oo. nag-dismiss. No? Wala na ma-dismiss. Wala na ma-dismiss. Ora gid Mapay- akong importante nga tuyo nimo nga mugawa sa imong baka ikaw mugoy abogado ani. Yes, sir. Ako ang complainant po na anak yun. Ikaw ang complainant. Oo. So, sayang lang ang ibuto nila ani. Kung ibuto Lagi. nila ni mga tawanan, sayang kay iniglingkod tangtang. Lagi na sa mga tao, no? Kung ilang ibalik ang Lagi. Ilang ibalik ni mga lagi. Sayang ang ilahang pag Ginoo ani mga tawanan. Unya mga tangtang ragyapon. Di man takabuot sa decision doon sa tao. Lagi. Ilahapon na, Okay. So, So, attorney, basta ako ni fight lang punta sa katungod po sa katauhan ba. okay. Oo. Inana magyud ka kay pare. Oo. Pare. Lagi di man nato mawala gud ang atong formation nga Lagi. naihan. Lagi. Oo. Okay, salamat kay nimo. Salamat kayo, sir. Salamat kayo, sir. Salamat kayo. Okay, salamat kayo nimo Attorney Dexter Sumaoy.